Kuy ka. Mauna ni ron. Mauna ni problema ron. So, hi guys. So, napalong akong video, naputol kay nadaot akong motor. Napalong rin kalit. So, nangita pa ko muayo. Dito po ko sa dulol na sa mako dyan. So, diretso na lang ko baktas. Kabayan na lang akong motor. Grabe kahangat, kakapoy magtulak. Pero laban lang kaya pagtangang marag si Manny Pacquiao. So, nana ko karon diri sa Mabini. Diri na ako nag-continue video kay isod kayo mag-video nga sige baktas-baktas. Nya sugatan po din ako kung papa kay abi niyag wala pa na ayo. Eh yan lang tang kuyot so paluyan na ayo jud akong motor. So, mga karon padong ako pa uli. So, kauban ako kung papa. May nanang jud kay nakitaan pa na ako kung papa sa dalan nasugatan ako kay kung wala kinokrana ay may padong tago. So may nanang ganyan kay nahapsan pa. So mga to. So karon padong na ko pa uli padulog manibanay. So ato ko papa. So padong na pa uli karon. So tara na, let's go.
bakbakan. Here I come. Welcome to Pantuka. Welcome to Davao Oriental. Tapos sa palungon sa akong background, marag nindot ni ang kantaan ni kay ano, country road, take me home to the place I belong. Kanon.
Welcome to kung asa kita naman humay dito ang balay. Banay-banay. So, salamat sa inyo pagtanaw. Dari na lang magkunta nalingaw mo sa akong video. So, kunta mag-subscribe mo. Salamat.